Ezra Kapitulo 7. Miabot si Ezra sa Jerusalem. Paglabay sa daghang katuigan, sa dihang si Artaxerxes na ang hari sa Persia, miabot si Ezra sa Jerusalem gikan sa Babylonia. Kini si Ezra anak ni Seraya, si Seraya anak ni Azariah, si Azariah anak ni Hilkiah, si Hilkiah anak ni Shallum, si Shallum anak ni Zadok, si Zadok anak ni Ahetob, si Ahetob anak ni Amaria, si Amaria anak ni Azariah, si Azariah anak ni Merayot, si Merayot anak ni Zeraiah, si Zeraiah anak ni Ozi, si Ozi anak ni Buki, si Buki anak ni Abeshua, si Abeshua anak ni Phinehas, si Phinehas anak ni Elizar, si Elizar anak ni Aaron, ang pangulong pari. Si Ezra usa ka magtutudlo nga hanas sa kasuguan ni Moises nga gihatag sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gihatag sa hari ang tanan niyang gipangayo tungod kay gitabangan siya sa Ginoo nga iyang Dios. May nanguban kaniya nga mga Israelinhon sa iyang pagbalik sa Jerusalem niadtong ikapito nga tuig sa paghari ni Artaxerxes. Apil sa mga nanguban mao ang mga pari, mga levita, mga mag-aawit, mga gwardya sa mga pultahan sa templo ug mga sulugoon sa templo. Mibiya si Ezra sa Babylonia sa unang adlaw sa unang bulan. O sa tabang sa Dios, nakaabot siya sa Jerusalem sa unang adlaw sa ikalimang bulan, niadtong ikapitong tuig sa paghari ni Artaxerxes. Gitabangan siya sa Dios tungod kay hugot gayud ang iyang tinguha sa pagtuon o sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo o sa pagtudlo sa mga tulumanon o mga lagda niini sa mga Israelinhon. Ang sulat ni Artaxerxes kang Ezra. Mao kini ang sulat nga gihatag ni Haring Artaxerxes kang Ezra nga pari ug magtutudlo nga hanas sa mga sugo ug mga tulumanon nga gihatag sa Ginoo sa mga Israelinhon. Gikan kang Haring Artaxerxes nga hari sa mga hari, alang kang Ezra nga pari ug magtutudlo sa kasuguan sa Dios sa langit. Nagpakanaog ako og mando nga bisan kinsa sa mga Israelinhon dinhi sa akong gingharian, apil mga pari ug mga levita nga gustong muuban kanimo sa pagbalik sa Jerusalem, mahimong muuban. Ako ug ang akong pito ka magtatambag nagkauyon nga padtuon ka sa Juda o sa Jerusalem aron sa pagsusi kung gituman ba nila ang kasuguan nga gitugyan kanimo sa imong Dios. Dada usab ang mga bulawan o mga pilak nga kinasing-kasing namong ihatag sa Dios sa Israel nga nagpuyo sa Jerusalem. Dada usab ang tanang pilak o bulawan nga madawat mo gikan sa mga katawhan sa probinsya sa Babylonia. Apil ang kinabubuton nga tabang sa mga katawhan sa Israel o sa ilang mga pari alang sa templo sa ilang Dios sa Jerusalem. Siguruha nga kining kwartaha gamiton sa pagpalit og mga turong baka, mga laking karnero, mga nating karnero, mga kalanon ug bino nga ihalad sa alaran sa templo sa inyong Dios nga anaa sa Jerusalem. Ang mahibilin nga bulawan og pilak mahimong gamiton sa bisan unsa nga butang nga gituohan nimo o sa imong mga katag gilungsod nga nahisubay sa kabubuton sa inyong Dios. Apan ang tanang magalamiton nga gitugyan kanimo alang sa pag-alagad sa templo sa imong Dios kinahanglan ihatag mo sa Dios sa Jerusalem. Kung may uban ka pang kinahanglanon alang sa templo, pagkuha lang gikan sa panudlanan sa gingharian. Ako, si Haring Artaxerxes, nagmando sa tanang tresorero sa probinsya sa kasadpang Euphrates sa paghatag gayud dayon sa bisan unsa nga pangayoon kaninyo ni Ezra, ang pari ug magtutudlo sa kasuguan sa Dios sa langit.
Hatagin ninyo siya hangtod sa 3,500 ka kilong plata, 300 ka sakong trigo, 550 ka galon nga bino, 550 ka galon nga lana sa olibo, ug bisan unsa kadaghan sa asin nga kinahanglanon. Ihatag gayud ninyo ang tanang kinahanglanon sa templo, sumala sa gimando sa Dios sa langit, kay basin og masuko siya sa akong gingharian o sa akong mga anak. Gipahibalo usab namo kamo nga dili ninyo pabayron og buhis o uban pang bayranan ang mga pari, mga levita, mga musikero nga gwardya sa mga pultahan sa templo, mga sulugoon sa templo o uban pa nga nagatrabaho niining templo sa Dios. Og ikaw, Ezra, sumala sa kaalam nga gihatag sa Dios kanimo, pagpili og mga tigdumala og mga maghuhukom nga modumwala sa tanan nga tawo sa probinsya sa kasagpang Euphrates nga nahibalo sa kasuguan sa imong Dios, og tudluin ninyo ang mga tawo nga wala nahibalo sa kasuguan. Si bisan kinsa nga dili motuman sa balaod sa imong Dios o sa balaod sa hari pagasilutan gayod, mahimo siyang patyon, abugon gikan sa iyang dapit, kuhaan sa iyang kabtangan o presuhon. Gidaig ni Ezra ang Dios. Miingon si Ezra, dayigon ang Ginoo, ang Dios sa atong mga katigulangan nga nagtandog sa kasing-kasing sa hari sa paghatag og dungog sa templo sa Ginoo sa Jerusalem. Tungod sa kaayo sa Ginoo kanako, gitagad ako pag-ayo sa hari ug sa iyang mga magtatambag, apil ang tanan niyang gamhanan nga mga opisyal, ug tungod kay gitabangan ako sa Ginoo nga akong Dios. Nakaangkon ako sa kaisog sa pagtigom og mga pangulo sa Israel nga muuban kanako sa Jerusalem.